Sama imo ika-describe niya. Ay, ako sabihin, hiya ako. Ay, iyo nagkawawa. Ato-ato lang mo. Okay, good morning class. Welcome diri sa ato ang klase karong adlaw. O ako di ang inyohang maestro nga motudlo kaninyo kay gamiton ko man akong tudlo. O buwan ni akong tudlo, di ko katudlo ninyo, di ba? Karon magkaaduna tay oral recitation. So kinahanglan andam jud mo aron nga makatubag mo sa ako ang mga pangutana. Kay di ra ba ni basta-basta akong mga pangutana. Okay? So magsugod na ta. Akong unang tawagon si Frank. Si Frank may akong unang tawagon. Asa ba si Frank? So, mao na ni ron. Kura katulgan na ta ani. Unsa man ni si Frank nganong natuog man ni? Di man nigikan nanunig fighter? O basig na maili ni. Mao gyud ba akong unang gitawag, unya gikur katulgan lang ko. Unya ra ba og mabagsak ni, may rabag sus eh, may rabag di rin ni magsige reklamo. Oy, Frank. Unsa man di ka mo mata? Tanawa ra ba? Kahit kay ulo. Wa gid maminaw, wa gid mo mata. Maayo ani. Pangutan-on ko to iyahang kininian. Iyahang kan igsuon. Kay aron mahibaw og unsay maayo ni nga programa para sa iyaha aron nga sus dili magsigtog sa eskwelahan. Nang sa pagkapasar ani magsili ni katog. Oh, hello. Oh, Dailinlin. Usa may atong himuon aning imuhang igsuon diring sira man nagtog sa eskwelahan. Usa may maayo ning problema ani usa may ano nga programa aron ko nga problema niya. Sa maayo ni. Problema. O, usa pa na taro nga pag-istorya ba usa na problema jud o programa. Pagsamo pa na sabton eh. Usa mo klaro ka istorya. Oh, isa pa kay ako sa tong pangutan tong principal nito si kuan Tatay Digong unsay masultian niya sus. Oh, hello Tatay Digong, unsa may imong masultian ni? Kay diri si Frank o sa eskwelahan sige lag katog unya akong gitawagan ng iyang iyang igsuon. Sa maayong programa ani sa iyang problema unya murag man ko kasabot ayo sa ba problema o programa unsa to iyang gisulti? Baka bobo naman ya. Ay ayaw sa pagsultian ng taon tayo. Ayaw sa bobo. Ay ayaw ano eh. Ayaw ano. Ay na lang kayo bisig masuko ka. Ay pa ka ako tong pangutanon si Larry. Usa po iyang masultian ni bisig na siya maayong kasultian ni ha. Ako sang tawagan si Larry. Oh, hello Larry. Unsa may imong ikasultian ni sitwasyon sa eskwelahan? Ikaw, bobo! Usa imong giingon? Ikaw, bobo! Naon sa nangayabag na ginoo. Ayaw na lang ano magapil-apil ko tawag na ko ng estudyante eh. Kay arong magsamok ani. Mo sige na. Okay. Tawag lang taglang estudyante kay murag si Frank. Ano ba to si Frank? To gihapon. Wa gi klaro. Di gid ni maka pasar inaning ugali agyod. Tawag lang taglain no. Okay. O ikaw, Juan, kini ni ang bato. Ano sa mga bato na? Mura magna. May mga kuwang-kuwang man siguro ni mga kunihuan. Nagsinaw lang ulo, oh. Susubukan na malining sistema sa pagklase. Bandangon ta lang ni eh. Wa mo makatunan aning maayo. Maipa ni ako tong tawagan ako tong kontakon otro si Tatay Digong kay aron nga na ako inugpunta na siya. Ano to? Oh, hello, Tatay Digong. Kanang na ako pangutana ba? Kining usa may imuhang ikasulti ay kang kanay ang Chalinlin. Usa may imong ika-describe niya. Ay, ako sabihin, hiya ako. Ay, iyo nagkawawa. Ato-ato lang mo ni. Usam na eh.
Ha? Maganda siya. Maganda siya. Maganda siya.